Tulog ka kaso sa pagpamusil ang natala sa dakbayan sa Talisay. Sud sa unang kaadlaw, usa sa mga pagpamusil ang nahulikan. Ang report ni Femari Dumabo. Mao kini ang nahitabo pa sa Dulas 7 kagabi sa Sitio Bahadas, Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Diin nahulikam ang pagpusil sa biktimang giilang nga si Hermogenes Reyes, 55 anyos. Sa kuha sa CCTV, busy sa pagbuak og lubi nga kaguron unta sa biktima. Diyang usa ka lalaki nga nagtaptap siyang baba ug nagdala og balde ang nisod sa ilang gate. Naniid pa kini samtang nagtalikod ang biktima. Dayon pusil sa biktima kausa ka higayon, dayon sibat. Ang biktima nga nakalingi pa sa suspitsado. Ang nakalabay pa siyang gibitbit nga sundang padung sa suspitsado. Gigukod pa niini sa biktima ang suspitsado. Apan natumba o nakabsan gyud sa iyang kinabuhi ang biktima. Apan sa wa pa kini namatay, nakasulti ang biktima sa iyang asawa nga ang gitumbok nga suspitsado mao ang usa ka mamaligyaay og bingka nga suki na usab sa biktima ug may 3,000 pesos nga utang ngadto sa biktima. Usa sa gitan-aw sa kapulisan nga motibo sa krimen ang kasuko sa suspitsado nga kanunay maningil ang biktima ngadto kaniya. Ang suspitsado ang gipangita na karon sa Talisay City Police. Samtang laing kaso sa pagpamusil ang natala pasado alas 10 sa gabi niadtong Disyembre 25 sa Sitio Manangados, Barangay Tabunok. Gilang biktima nga si Mark Mansha nga patay diha-diha dayon. Gitan-aw sa kapulisan nga motibo mao ang kalambigitan sa ginadili nga drogas. Humanasuta nga ang biktima gikauban pa sa gunman atol sa pagpusil sa usa ka babayi sa susamang lugar niadtong Disyembre 20. Matud pa si Mansha ang informant sa hitman. Samtang may babayeng gipusil patay usab niadtong Disyembre 20 nga giilang si Jenny. Ang matud pa nakadispalko ug wa mobayad sa mga gikuha nga illegal nga drogas gikan sa usa ka drug lord nga ana sa prisuhan. Ang kapulisan ang aduna nay mga person of interest ug padayong gipangita ang mga mamumuno. Uban ni Marlon Melgazo, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.